What's up mga atsyop? Welcome back sa akong channel. Aduna na pud tay video karon kung unsaon pag-ilis og background sa inyong mga video. Gamit lamang ang atong cellphone. Parehas ani o. Bago na tusugdan mga atsyop, palihog kog like og subscribe sa akong channel ug palihog na lang pug kog pindot dira sa notification bell para updated ka sa akong mga umaabot nga mga videos. Daghang salamat. Ug dili na nato dugay-dugayon pa. Tara na. Alright mga atchop, i-open na to ni una ang savefrom.net. Diri nato ni ma-download ang mga video nga naa sa YouTube or sa Facebook. Pwede nato ma-download diri. Ako lang ibutang ang link sa description mga atchop. Pwede ta magbutang og link tapos download. Pwede pud ta diri mag-open sa YouTube. So i-open nato ning YouTube. Diri ta mag-search. Ito ang ibutang nga background mga atchop katong motion or video, dili siya picture lang. I-search nato background videos, tapos no copyright. Dapat ang mag-download ta sa mga no copyright jud kay para authorized ta nga maggamit sa ilang mga videos para dili ta masango sa YouTube. So daghan tag makita diri nga mga videos mga atchop. Pili lang ta. Kani atong testingan. Helps make your abs healthy. Katong mga bago pa lang sa akong channel, palihog kog like ug subscribe mga atchop. Daghang salamat. Ug palihog na kog pindot sa notification bell para updated ka sa akong mga videos. Click na tong download mga atchop. Okay, na-download na nato siya mga atchop. Igawas lang nato ni. Tapos i-open na nato ang KineMaster. Open nato 16:9 ang aspect ratio mga atchop. Click nato ang media, tapos pangitaon nato to atong gi-download. Dara. Pag human i-click nato ang layer tapos media. Nya pangitaon nato tong atong video nga na ay green ang background. Kaning akong background mga atchop kay tela ni siya. Ako ang napalit sa 78 pesos lang. Tag 39 lang man ang iyang meter, so 2 meters akong gipalit. Kung mogamit po ta aning green nga background mga atchop, dapat ang ato ang distance from sa background ug sa imuha mga 2 to 3 feet or 1 meter para mas limpyo siya or dali ra siya i-edit or pagtanggal nato sa green screen. Dapat po di po ta magsuot og color green or something yellow sa ato ang video. Parehas sa naitabuan eh. Nilapos ang iyang background, color green man gud na iyang print. I-adjust lang nato ni atong i-fit sa screen mga atchop. Pag human ato ang pinduton ning chroma key, tapos i-enable lang nato. Pinduton nato ning show mask, tapos kaning tao ato ang ipa-white ug kaning background i-dark yun nato black. I-adjust lang nato. Bites na ni. Atchop. What's up? 29 seconds lang man ni iyang background mga atchop. So ato alang dungagan
pinduto nato ning media, tapos i-add lang nato balik tong gi-download parehas. So dungagan pa nato, isa pa, sige pa, isa pa, sobra na, ato lang i-cut or atong i-trim. Ug bago day mahuman ang video, shoutout day ko sa akong kababata nga si Aweng Trio Maxwell. Kababata na ko sa Obrero, ang baryo ng mga cute at chop. Ug shoutout pud kang Laika ug sa mga taga Kalumpang. Dagang salamat at chop Kalumpang. Ug shoutout pud kang Dan, Just Dan ML. Kung gusto mo makatuon og mga galawang pro sa ML, i-visit lang ninyo iyang channel ug i-like na lang pod ug i-subscribe ang iyang channel mga achop. Dagang salamat.